Kung ingon anak ka nga klase nga pagkaginikanan, ayaw lang mag-anak. Naami din niyas, ginikanan ninyo, dili para masuko sa inyo ha, para sa inyong ikayuhan. Dili kay puro pag minyo inyo ang giuna-una. Pila pa edad ninyo yung taon? Ay, ginuo ko nimo Clarissa. 15 anyos pa yung taon ka. Buot lagi ka, ako man yung kinabuhi. Kung magutam, may magningon ko sa imong buyon ko nimo. Obligasyon na namo, gang. Grabe, dili na gid mo basta-basta. Dili na mo makaya ba? Dili na mo makaya ba? Kuya, na kaya mo sa inyo. Murag tanaw bitaw ninyo, kaya ninyo tanan. Ay ka, bala ka, di na lagi kong balik ni mo direbil kung pagpaunsa ko. Hala, kung ingana imong gusto, layas dito. Hinyo ito mo ang gingon-ingon dito. Ha? Wala ko'y kuha ninyo. Dili ko mag... Kikapoy na ko ninyo. Hindi mo layas. May magkuhan, ikaw na bito nagkuha sa kuhan, layas na ko dito. Hala, buhatan na inyong gusto. Ano mo, pa-istorya, muraman mo ka ng bot ninyo. Layas mo sa ko direbil, bala, bito. So para nako sayop magyunis ginikanan. Ang naa sa Biblia, tudloi ang bata sa saktong dalan nga angay niyang lakbon para inigdako niya dili siya masaag. So ang anang klase nga mga bata nga kusog kaayo motubag-tubag. Manggawas gina sila sa mga ginikanan nga wala gatudlo sa ilang mga anak. So ang maayong batasan dapat nagikan mismo sa inyong balay. Dili na bada nga imo sila pa eskwelahon dito, unya ang eskwelahan ang bahala mo tudlo sa imong mga anak. Ang binuhatan manggod sa kasagaran sa mga ginikanan kay once nga magkaanak na sila, ang buhato nila katong mga anak nga ilang gipanghimo, ila ra ipanglabay sa institusyon sa gobyerno nga gitawag nila eskwelahan, unya bahala ng mga bata dito kung unsay makatunan nila. Kung ingon anak ka nga klase nga pagkaginikanan, ayaw na lang mag-anak. Ikaw nga ginikanan mo, ikaw ang naay obligasyon nga motudlo sa imong mga anak ug maayong pamatasan. Kung dili pa nimo kaya nga mopasunod og bata nganong naghimo pa makag-anak, mahimo ra nagperwisyo sa katilingban, makagumpa na nasdungog sa inyong pamilya.